Ini tao, ay, gaya mo, chapos ako ang ka-textmate. Ay, aw, di ay, ka-chatmate di ay. Ay, kaya dyan makita mo sa di karoon. Lami dyan kayo na ba ko siya? Ano na? Makita lang ta sa kilid sa gate sa atong abotanan. Okay lang. See you later. Abtan niya sa kumbana. Asa ka? Asa man ko? Nasa ko lakton ka dali. Ano siksi kayo ka? Ari diri, ay palayo. Isa man ka. Ibaw nga ako nga kapoy kay customer kay hala na jud ka sa balay di ka masigla lakaw. Kung sa akong buhaton diri nga wa ko trabaho, mulakaw sa ko dito sa unahan ka dali. Kung sa magalit daw. Na ko yadtuon, na ko paliton. Nakay paliton. Oo. Dahil ko kwarta bi. Wala kay kwarta diha pag ikaw mo palit. Na kay kwarta. Mao ginang ko ano di ko ganahan nimo kay ultimo piso di ka kahatag nako. Lakaw na unsa may dugayan nimo. Mao gani. Madto ra ko dihara ka. Kining asawahan ni hindi lakaw kada apon ako lakaw jud. Siguro ni siya kairing-iring ay. Tira ba aning pagka datan kay dagway. Ayaw ani ako ni sang sundan. Para masakpan jud ko ni. Say modus aning akong asawa nga gwapa. 1 hour later. Wala pa man siya diri. Anak na di Lab. Ina, sakta na niya, di palang kwartahan. Konit sa ano. Ini harap kalab. Ini harap ko lang. Ay, di gaya buka. Pasensya na kalab kay lisod kay park ba. Tanan na manood na tanan. Ito, puno to yun sa beto dugayan. Eternity later. Lab, Sakit kayo kung gini. normal na. Basta dako gani ang pamuganan sa nako, mo nang nagdako sa nang sakit. Mara kita plitit eh. Ares sa kuyog ka diri. Mo na kay ingon. Ana siya paliton. Ya di si lalaki. Nasakpan yun ako kung asawa nga gwapa. Kita niya asawa. Mubo kay lupad. Usa ka dangaw ray lupad. Diya pa gyud. Magkay nila mo ay. Malakaw ram nig usa og tunga. Dulo na ko be. Kumong ko ni. O ato na kay mo ato na sa kodi. Problema. Unsay mo adto? Mo ni uli na ko. Maguwa naman ko ani ko sa kakabo taon. Mo ni mong gipuli. Ikaw ba? Unsa may nakita ni mo ani? Unsa may mong nakita ni? Sam nila. Pudi ni dai. Ano kung banana? Ang mao din yung bangay mo giingon di ay. Ay, gigilak-hilak diha. Ay, kay mao diha. Still lang. Gamay kay kag patitin Mo no. rin ning. Unsay gamay? Dako rin nagpatitin. Ano? Ang uay. O rin nagipulihan ko ni kay dako nagpatitin. Nya ikaw wa pa jud kay kwarta. Kayo ani ato ning tangtangon imong patitin. Ayan na Ay, sige po. Tangon ning patitin. Patangon ning patitin naman. Wala pa na mapan siya. Ayaw mo. Wala na